Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Eskorsista. May kay dure kay dali ni. Higda na yun. Ayaw! Wa kay mahimo. Kay why makatibon kanimo karon. Oh, don't worry. Kay ikaw ang isulod nako kang Roxanne nga inyong kibidaran. Ikaw ang nipatay kang Sister Roxanne. Giingon mo. Busa, hubuwa kining imong habit. Ayaw! Hubuwa. Ayaw! Ha? Sister! Ikaw. Ako. Kuklaan. Aron ka sa taong sa pinuhatang dautan. Time pa. Wa ka ba butagam sa naitabon nimo kagani na Sister Stephanie? Well, mas maayo nga niya ka aron dunay audience kaming duha ning imong batan-ong hinani. Sige ka ang iyong mga mata. Demonyo yun kaayo siya. Yun na. Ay, maro-maro, ha? Unsay gisigihan ni mo kutkut sa imong bulsa, sister? Na kay kamera? Kay imo mingkuhaan og shots? Be sure, ha? Nga ma-upload sa Facebook para daghan ang mo like. Bakit? See? Di ka manuoy, ha? Nagpakitapang siya, Sister Stephanie. Aba, wa kay mahimo. Bisa ng iyong Diyos, way mahimo. Tuna. O kini ang angay ni mo, alagad ni Satanas. Kita, alang kang Franco. I break the power of every principality, powers, rulers of darkness, and wicked spirits in my life. Every evil work directed against me. In the name of Jesus Christ, I bleed the blood of Jesus Christ over my life to protect me from the evil one. And I claim the power of the Holy Spirit over all of the kingdom of darkness. For greater is he that is in me than he that is in the world. Satan, you and your minions have no authority in my life, for I belong to the Lord Jesus Christ, and I am seated with him in the heavenlies. I command you, evil spirit, to let go and leave my life, and I bind you from hurting anyone in the process. In the name of Jesus Christ, go! Nipigit sa sakit ka na igo sa bendita. Ingat mas pag-apo ni Sister Stephanie. Kung isablik niya ang exorcised water, kung itapingon niya ang cross of Saint Benedict. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Sister Stephanie! May adlaw niya ka magkamaos ko na. May adlaw na. Salog po, Sister Stephanie. Ako duulan. Sister! Sister, okay na ka? Sister! Tabang! Tabang! Panuway! Napunta na nga akong injuries. May adlaw ka na, Sister Stephanie. Siguro kung gawa ka mamatay, kaya baga mo na nga kung naigo. Bullshit! Ayaw ka bala ka, sister. Ako nang naingnan sila si Mother. Moabot na ron ang ambulansya aron kuhaon ka. Sister, ambi ka nang
Nagbitay nga kwintas. Ang asa, sister? Tuwad. Dunay kwintas nga gibitay din niya. Ako kuhaon, sister. Ambi ka ng kwintas. Ug ako'y buhipos ni anak. Doon na kini kalambigitan ni atong tao nga buot mo lugos kanimo. Mao ba? Kung anong nasayod ka, sister? Sultihan ko lang ikaw niya, sister. Aray. Sige, sister. Kaya ina ng ambulansya. Daton ka na karon sa ospital. Mangayo kami kanimo, Ginoo. Nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi taon kami sa kalinaw ni panahon na, Lord. Please. Kung sa kay puti pasabot ni mga panghitabo karon sa among kinabuhi, Ginoo. Kung sa man. Sakit na kay nga nagkawasan ka rin sa kinong pagbitita niya itong matray. Siguro kung ato karoon siya sa ospital. Animaan. Tanaw na natin kawaling na dabangan niling samit. Huwag nang dinihan kong kwintas. Ang kwintas. Gusto. Ako na kining kibitay sa diyang akong tampay musla ng matre. Punyeta! Ako napili dito sa kumbinto. Inaunwa kayo ito bili alang kanago. Kaya ang maong kwentas, painumdum sa ako makasakitan malay ako. Kasakitan nga nakahaling sa akong kapangis. Kasakitan nga mahinungdan kung nga nung naingon ko ni... Apan karon. Ako na po na mo sakit. Sakit ka na ako. Kaya ako ang inyong tahuron o simbahon. Letsa! Dunay ni text. Ako masawa. Can I meet you in person? It's me, Doris. Oh, what a coincidence. Ang akong tuyo muna gyud. Ang nidul ka na ako. Mga mismo nidul ka na ako. Ako siyang tao ka. Hello? Pwede tayo magkita? Sure. Kano sa ugasa man, Doris? Ani lang sa may simbahan dapit. Kay, doon na kita mayroon danong panasultihan. Og makahakon, madala ni mo. Kay malakaw man sila si Padre Amaro. Sure. Apan nga gusto na kong dili kay tabag pagkita, Doris, kay lisod na. Text lang ko. If padong na ko diha, ha? Text lang ko, ha? Kung magpadong na ko. O isa na kung dili ka gyud magmay, Doris, kay dunay mga maayong butang nga nagpaabot alang kanimo. Tinawad ka? By the way, kaysa ka magyudi ay, ha? O nga nung ingon man anak kalaw, mang imong kalikot-kot kang Padre Amaro. Oo. Unya lang na to ka na istoryahan, Doris. Kung angay nga masayod ka nga nalipay ko pagayo. Dagan kayong salamat kanimo, Doris. Okay, bye. Kaya kayo na nakini. Kwartang malabo. Makabawas na ko sa mga lalaki o makakwarta pa. Ito, tingali ang ganahan nga, Doris. Nawa ko masayod siyang tuyo. Well. Hatagan. Total mapuslan man siya alang sa kong mga plano. O potential kayo siya nga manghimo na kong kauban sa pagkaimong ordinary Black Sabbath.
There is time for everything, says Koheleth. Sige man out of reach ang cellphone ni Janice. Kapuyan ng graveyard shift to eh. Sige lang. Ini ko man ako gilis. Balag kapoy. Ako sing atuan sing apartment. Ako sing hagdun nga mag-menu na mi. Og, minus-minus na po na ako ang akong mga engagement sa akong trabaho. Ang magagayon ng gustong panahon o ba niya? Mahal ko kayo siya. Dili ko gusto nga may sama siya kang Yesel nga naghikog tungod sa depresyon. Apan sayod ang Diyos. Gawa ko'y labot niya to. Doon na siya laing problema. Dili lang ko magkauna-una, anak. Musuri ko sa bahay. Yun na. Na may gamay nga package sa may pultahan. Akong puliton. DVD man eh. Doon ay title nga Paranormal Activity by Francos Maximus. Ako nang ipasalida. Creepy tingali niya dokumentary da. Si Jalis ka na. Og. No! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!